The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Psalm 73:26 says, My flesh and my heart may fail, but God is the strength of my heart and my portion forever. Psalm 119:105, Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Isaiah 55:8 and 9, My thoughts are not your thoughts, neither are my ways your ways, saith the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Jeremiah 29:13, You will seek me and find me, if you seek me with all your heart. Proverbs 3:5 and 6, Trust in the Lord with all your heart, and lean not on your own understanding. In all thy ways acknowledge him, and he shall direct your paths. Matthew 6:33, Seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added unto you. John 3:18, He who believes in him is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. John 3:5-7, Jesus answered, Verily, verily, I say unto thee, except a man be born of water and of spirit, he cannot enter into the kingdom of God. That which is born of the flesh is flesh, and that which is born of the Spirit is spirit. Marvel not that I said unto thee, Ye must be born again. Sa dili pa kita magapadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios ni ining adlaw, as usual, as our routine, gikinahanglan ang atong himo og pagsusi sa atong kaugalingon kung ana pa ba tay mga sala diha sa atong kalag kini, kung dili nato kini isugid ngadto sa Dios, mahimo kining babag sa atong pagtuon sa kamatuoran. Ug ang Espiritu Santo dili magatudlo kanato sa iyang kamatuoran. Musa gimaduan kita diyan sa 1 John 1:9, the recovery technique. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Banalang kanimo higala, ngani karon nagpaminaw ning atong pagtuon sa pulong sa Dios, ug wala ka pay kaluwasan, wala ka pa makadawat niini, giagda ka karon, gidapit ka nga imong gamiton kanang imong free will, kabubuton sa paghimo sa labing manungdanong desisyon nga imong mahimos tibuok mong kinabuhi. The decision to believe in the Lord Jesus Christ. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Mao lamang kini pagi nga gisangkap sa Dios nga kita maluwas. Pagtuo lamang kang Kristo lamang. Busa sa hilom magandam ta sa atong kaugalingon. Let us pray.
Ama na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo, unas tanan sa imong pagdala ka namo nining dapita karon. Sa makausap pa, imo pa kaming ipabuhi, nagaginawa pa kami, kinigumikan lamang sa imong gugma, kaluoy, o sa imong grasya. Dili kami takos, gani nga mabuhi pa. Pan ikaw, nagalihok pa ang imong plano sa among kinabuhi. Busan ining adlaw, magapadayon kami sa pagtuon sa imong balaang pulong, kay mao man lamang kini ang among basihanan, sumbanan, o among matuman ang imong kabubuton ug magpag-ilani ng imong mga tuyo o plano sa among kinabuhi. Musa, salamat ini among Bible study through the YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Ubani kami karon o Dios, sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Well, maayong adlaw sa tanan natong mga higala. Welcome na usab dining atong pagtuon sa pulong sa Dios nga this is part of our spiritual momentum padayon. Kay kining atong pagtuon sa pulong sa Dios adlaw-adlaw man gyud, kay igo man lang ta nagsunod sa mando sa Dios nga patun-on ta sa iyang kamaturan, siyang mga pulong, dili mga kada semana, kada buwan ug sagana lang, kundili iyang mando nga atong tunan iyang pulong sa adlaw-adlaw on a daily basis. Ngano man yung adlaw-adlaw man na mangutana sad ko nimo, di ba di ka makasa niyaning sa usa ka adlaw. So nagtuon ta siyang pulong aron masumpo na to, mapusgay na to kini gahom sa pagkasala, umikan sa atong kinayang makasasala. Busa iyang mando atong tun-an iyang mga pulong, iyang mga pasidaan, pahimangno, iyang kanang kabubuton, iyang plano, iyang tuyo sa atong kinabuhi, aron kita makatuman sa iyang kabubuton nga gani ang kabubuton sa Dios nga kitang mga anak niya, mga Kristohanon, mahimuntang mga mananaog. That is God's will, that all believers be winners in this life. Anang ato bitutong gitunan, di padugay, how to become winners in this life and in the next. Apan karon ani pa kita mibalik kita, in other words, nagatuon kita sa mga basic doctrines, mga sinugdanan nga mga pagtulunan sa Biblia. Muning atong giduputan karon busa. Padayon kita nining atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. O sa ato nang nahimawan nga kini ang atong kinabuhi, ingon nga mga Kristohanon, ang pulong sa Dios mao atong kinabuhi. It is our life. Apart from it, kung wala ang iyang pulong, life would be meaningless. Wa gyud kahulugan. Wa murag ingno na to, murag way tumong. Mao na nga pariyatos giingon sa atong higala nga moingon sila, ang imong kinabuhi gitandi lang ka na struck, why signboard, of course. Wala naman na din sa Amerika kanang mga signboard dito lang sa Pilipinas. Kung mo biyahe ka, sakay ka og truck na magyoy marka dihang asay mong destino nga pag-aantuan. So mo nang giingon nila nga mura kag truck nga way signboard. So sa ato pa magkaguliyang imong kinabuhi, kaya wa may magagiya kanimo. You see, unsa may gisulti di bandugay na to atong gikutlo ang Salmo 119:105.
Unsa may gingon? Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Na, mao ni kahayag sa atong alagyanan o lamparahan, lamp of our feet sa atong mga tiil, nga dili kita kanang mga tumba sa atong paglakaw. Mao tong pangutana kadayon nga human ka mangutana nga nganong adlaw-adlaw magito magtuon sa pulong sa Dios. So ako kang gitubag nga di ba day ka makasala sa usa ka adlaw. Mao na nga buntugon nato ang kini dili ni atong paagi ni sa Dios nga buntog day nato ang gahom sa atong kinayang makasasala sa diha nga magpadayon kita sa pagtubo diha sa pulong sa Dios. You see? O ako pagyundugangan ang pangutana nga di ba day ka mo tubag suliran sa kada adlaw. Naman, di magyuta kalikay, kitang tanan wa may makalingkawas nini, no one is exempted. Magtotoo ka ba o dili magtotoo, matubang mga problema sa kinabuhi. No na nga, ako kang ipangutan na di ba ka matubang mga problema kada adlaw. Morning, patunon ta sa Dios sa iyang mga pulong kay naa dihang mga solusyon. Kasabot ka? Hanay na pahiluna na sa Dios ang mga solusyon sa mga suliran nga tubangon kada adlaw. You see? He knows perfectly nga matubang tag mga suliran og He also provides us the solutions. Og dili nimo katunan ang mga solusyon gawas lang diha sa Biblia dinhi atong duputan sa pagtuon. You see? Kay mahimo mangyutag desisyon kada adlaw sta. Kay in fact all of life is decision making. Ako naman ang giingon nimo. Ang tibuok natong kinabuhi magsigi tag buhat og desisyon. You see? Nanarna nimo mo sanong ka ba sa agda o awhag sa Dios nga tunay akong pulong, hindi ka magmahay. Ang imong kinabuhi, it will become meaningful, purposeful, and with definition. Haruhay, hayahay, linaw, malipayon, mao man yun na. Kay ang Kristohanong pagkinabuhi, kini pag-review naman po ni. The Christian way of life is a unique life. Dili kasagaran. Sabot pasabot. Di nimo magkinabuhi ka na sa imong kaugalingon. Dili. Wa man gyud tayo mahimo ingon nga mga tao kay kita mga kaliwat man sa we belong to a fallen race. Gitang tanan. Kaya mga kaliwat man ta sa itong unang ginikanan nga si Adan o si Iba. Ato itong bat-bat kanimo kagahapon may tungod sa sinugdanan ni nganong na nag-iya na kinaiyang mga sasala. Bumikan man isa nabuhat sa itong unang mga ginikanan dito sa Hardin sa Eden. Gipasiddanan sila sa Dios. Misupil man yun sila. So, migamit silang kabubuton, free will, mao na. Kay every decision we make, there is always a corresponding kanang result. Na magyo-resulta. Mao na kung sige lang tagbuhat o mga kanang dautan nga mga desisyon, of course, the corresponding result would be bad. Di maayo. Kay ang atong gihimong desisyon, di man pud maayo.
Kasi mo na pagsunod lang po na sa prinsipyo sa pulong sa Dios nga unsa imong ipugas mao po imong anihon na mao na. O tayo mahimo niya na mga prinsipyo na sa pulong sa Dios mo nang ato ning nakatunan o ato nang gisilsil sa atong panumduman sa atong kalag aron mao kanay atong gamiton sa paghimo natong desisyon. God wills that kitang mga anak niya makahimo lang ta og husto, tukma, maayong desisyon. Kaya mo kanay patakaran sa Dios, mo na paagi sa Dios nga kita mahimong mga mananaog. We will become winners, winner believers. Kay iya haramang paagi nga kita mahimong mga winner believers. Asa man ka magkakaton sa mga eskwelahan, mga universidad, sa mga utukan baron din sa kalibutan dili. Hindi ka makakita way laing source gawas lamang ang pulong sa Dios. Nga mo ning atong gisigihag tuon. So makita nimo as we go along unsa ka bililhon ka mainungdanon, how essential, how indispensable sa pulong sa Dios sa atong kinabuhi ingon nga mga magtotoo na. You see? I am addressing this to fellow believers karon nga nagpaminaw kanining atong Bible study karon nga kamong mga subscribers labi na nga nagasunod na, nagasubay na nining atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. Nga mao na nga sa di pa kita magtuon sa pulong sa Dios lagi, ikinahanglan ang atong paglimpyo sa atong kalag. Kay kabubuton sa Dios nga palimpyuhan una ning atong kalag gikas mga sala, mga kalapasan, mga kapakyasan. Kay dili makatudlo ang Espiritu Santo lagi kanato sa iyang kamaturan kung naay naga bara pa diha, babag pa nga mga sala. You see? Kay mo na nga ang Dios nagamando kanato nga papuyon lang yun ta sa dapit nga may gahom niya. Kung naibaw na kagun sa akong ipasabot. Kitang mga magtutuo, gitagan-an, giandaman, giprovide naman ta sa Dios. Kaniya tungo pang tanan. In eternity past, giandaman tag dapit nga atong kapuy-an samtang niya taning kalibutan ang gidumala ni Satanas. Buot sa Dios nga magpuyo ta diha, kaya naa diha ang mga paagi unsao nato pagtuman sa iyang plano sa itong kinabuhi. Kaya naaraman diha ang dapita. O ako kanang giingon nimo nga the Christian way of life is a mental attitude life. It's a system of thinking. You see? Panguna-una. Kaya nga God, kining atong una-una, labing may nungdanon gina sa tubangan sa Dios. O iya po nang hinatag, of course, hinatag sa Dios. Ngari ka nato. Grasya. Pagamiton ta sa iyang pulong aron mapunan ning atong mapuno gyud kanang saturated kaning atong panguna-una. Dili mga kalibutanon, dili mga dautangon na kung dili Dios nun, iyaha sa Dios tanan nga mga huna-huna. Aron mauna na atong gamiton sa paghuna-huna sa atong kinabuhi. Ug ang resulta bisag unsa kagamay buhat nimo ginamit ang pulong sa Dios through the feeling of the Holy Spirit, then kana mo resulta og buhat nga madawat sa Dios. You see? Kay iya man to. Iya lang ang iyang Espiritu Santo mo'y naga lihok sa atong kinabuhi
through us. You see? So mo ni agi kini og labas sa atong una-una. Mo bitaw ding ako kagingnan nga ayaw katinga nga kini nga atong pagtuon sa pulong sa Dios gabalik-balik. Maga subli ta, maga recall ta. Kay mo lagi na ang atong method ni ding atong pagtuon is inculcation method. Unsa may inculcation? Sinilsilay. Isilsil gyud sa atong alimpatakan, sa atong galamhan, sa atong kalag. Aron din na gyud na makalimtan. Mao man ni tuyo nga atong gibalik-balik. Kini nga atong ipangtun-an, di ba? Ako kanang giingnan na nga magbalik-balik ta nini nga atong gitun-an kay repetition is the best teacher. Basta, mudawat ka ba na? Ni mo po mudawat ka ba niya? Basta kay repetition is the best teacher, and that's part of the inculcation method of teaching the Word of God. You see, teaching the Word of God is the most important thing a man can do. I mean, a believer can do in this life. That is, ingno nato nga kana ang paagi nga ikaw makasimba, maka-worship, makahigugma, makapasidungog, makatamod sa Dios. You see? Kini ang paagi. Unsa man nimo pag simba kaniya nga nag-ingon magani ang pulong niya nga kanang those who worship me must worship me in spirit and in truth. Unsa man na pinaagi sa Espiritu Santo og sa imong tawhanong espiritu nga naa diha sa imong kinabuhi. Okay? Kaya kana kung human spirit maunay tigumanan sa mga pulong sa Dios nga atong pagatunan. Sabtag yun na. Maunay punduhanan. Ingnon na itong murag budiga. Anha ipundo ang mga pulong sa Dios nga atong tunan o nakatunan o atong gituuhan o atong gigamit. Anha magpundo sa atong human spirit. You see? Kamo na nga miingon ang Dios nga those who worship me must worship me in spirit and in truth. Pinagi sa tawanong espiritu na nagpundo ang iyang mga pulong, and in truth, of course, kanang mga pulong nga diha nalagi sa imong human spirit o pinagi sa pag-unsa puno kanimo sa Espiritu Santo. Mao na nga dili ingon-ingon ang atong pagsimba sa Dios. Dili ingon-ingon. Cannot be murag tapaw. Dili. Kay true worship is, ang tinuod yung worship, pagsimba, is the exaltation of the person and character of God. Mao na. Kung saan man mo pagsimba lagi niya, wa man gani kay tuon-tuon sa iyang pulong, wa man kay gana lagi, wa kay gugma, moingon lang ka, wa kay panahon, naon saan man yung pagsimba kaniya, pag-honor kaniya, pagpasidungog kaniya, kanang higugma kaniya. O makipagtuon siyang pulong. Kaya ang usa ka magtutuong way pagtuon iyang sa pulong sa Dios, dili siya makailag kinsa ug unsa gyud ang Dios. You see? No, sa atong tawhanon nga relasyon in the human realm, sa man mo pagigugma sa katawo nga nimo mailhi. Imposible. No, tingali mo yung kanadeng love at first sight. Moingon ta kanag mga unsana mga balak no ang mga unsana mga balak wa man ay katinuuran nga love at first sight. Wala na. Wa na matunong sa kamatuoran. So mo na nga kinahanglan
atong tun-an ang pulong sa Dios aron makaila kita kinsa ug unsa gyud ang Dios. You see? Kay kita nagatuon man ta niining atong kanang uluhan niining atong pagtuon mao maning ang pagtuon sa mga sinugdanang mga doktrina, the study of basic doctrines. Okay. Una sa tanan, di padugay kung nag-ingon nimo nga dili ta makasimba makahigugma sa Dios kun wa ta kaila niya kinsa ug unsa siya. So atong ila-ilahon ang Dios nga ikaw nga wa pagyoy alamag kinsa ug unsa ang Dios. Imo rang nahibawan sa Dios nga ang Dios lagi siya makagahom. Mora na imong nahibawan gugma, mora tingali na imong nahibawan may tungod sa Dios, bahin sa Dios. O kanang simba ka mo kag simbahan kay murag kanang mananay imong naandan ba murag routine gida ka sa imong mga ginikanas gagmay pa mo. Mga gagmay patadad untas itong mga ginikanan walang sunod punta anto nagtubo na lang dito nagdako kita maura na routine. Okay, sunod tas mga ritual mga seremonya sa relihiyon apan wa gyud tay alamag unsay but pasabot na mutang lang itong tanan nga ritual without reality is meaningless. But ritual with reality is meaningful. Namo na, ma-meaningful lang ang kanang ritual sa diha nga nagtuon ta sa pulong sa Dios kay naman tanan dihang mga kahulugan. Nagkasabot ka? Kay kung wala tayo pagtuon, wala tayo alamang igol ang tagasunod-sunod sa mga ritual. Mo na, ritual without reality is meaningless. Huwag kahulugan. Huwag kay kaabutan na. You see? And that is not the true worship. Kung buot yun na itong susihon na. Sumo na. Atong ilahon ang Diyos. Kamong bag-o pa nga nagsunod ning atong Bible study through the YouTube. Ubos ning atong ministry. Ako kang sultihan nga kini grasya. Unsay grasya? Lihok sa Dios, buhat sa Dios para nato. Okay? Atong kinabuhi karon ginawa pa ta grasya, lihok na sa Dios. Gihatag na sa Dios grasya. So mo ning atong pagtuon sa pulong sa Dios through this ministry, grasya. Samtang yun na. Karon mong mga bag-o, akong ipaila-ila ninyo ang Diyos. O kinsa o unsa gyud ang Diyos. Unas tanan, atong tunan ang iyang mga kinaiya. Ingnon nato nga God's kanang attributes. Ang nag-una gyud niini kanang giingon sa in English og sovereignty. Unsa man ning sovereignty? Ang sovereignty ang pagkalabaw nga makagagahom sa Dios. Siya ay tag-iya ning tanan. Okay? Sovereignty. Mo na una. Siya kanang takos nga atong simbahon, higugmaon, tanan. He deserves all our worship, our honor, giving him honor, respect, unsa pa, pagtamod, pagtahod, paghimaya niya. Okay? Sovereignty mo na una nga kinaiya sa Dios. Ikaduha, siya hingpit nga pagkamatarong. He is perfect righteousness. Righteousness. Why sayop? Why hiwi? Why dautan? Kanang siya ragyod ang matarong. Okay? Perfect. Hingpit.
Why kulang? Kay perfect man. Ikatulo, siya hingpit nga hustisya. Hingpit nga makiangayon. Fair and just. Bisan gani sa kanang panton sa iyang mga anak, that's fair and just. Ug sa iyang kanang panalangin sa mga anak, fair and just. He is perfect, righteousness and justice. Magsunod gina sila. Ang Dios hingpit nga hustisya o pagkamatarong. Okay? Sunod, hingpit ang Dios nga gugma. He is perfect love. Gani, wa na siya magkinahanglag object to be loved by Him. Kay siya mismo gugma na. Okay? Kasabot ka ba sa akong buti pasabot? Gugma siya mismo. So, siya nagahigugma niya. Nakasabot ka ba niya na? Kay siya raman ang hingpit nga gugma. In fact, siya ang tinubdan sa mga gugma. Gugma nga legitimate. Dili itong mga dautan o mga illegitimate. Dili. Perfect. Mao bitaw nang ayaw kalimot nga. Kung maghisgot tas mga kinaiya sa Diyos, kanang tanan hingpit. Perfect. Okay. Mo na ikaupat nga kinaiya sa Diyos. Ang ikalimang kinaiya sa Diyos, siya kinabuhing wala na'y katapusan. Hingpit. Hingpit nga kinabuhing dayon. Kung ikaw mutuo kag Ginoong Kristo nga imong manluluwas, ikaw hatagan dayon sa Dios sa iyang iyang kinabuhing dayon, eternal life. He who believes in the Son has life, eternal life. He who does not believe in the Son does not have life, but the wrath of God abides on him. Muna kalima, ikaunom, kini nagsunod ning tulo ka O. Ang unang O, God is omnipotent. Unsa may butas butog omnipotent. Omni is all, potent, power. So kung sagol o tapuon ni mo na, God is all powerful. Gamhanan sa nga tanan. Okay? He is all powerful, omnipotent. Ikaduha nga O, nata sa ikapito nga kinaya sa Dios. Siya nasayod sa tanan, omniscience. Omni, tanan, science, kay balo. Naibalo siya sa tanan. Okay? He knows perfectly everything. Tanan. Wa gyoy butang ning kalibutan na tibo kun preso nga wa niya may bawi. Hingpit gud siya. Muna ikapito, ikawalo nga kinaiya sa Dios. Anaa siya sa tanang dapit. He is everywhere. Ang pasabot na is omnipresent. Omni, tanan, present. Present siya sa tanang suok, tanang unsa, dapit ning universo, ning kalibutan, way mga dapit nga wa siya diha. Okay? Anaa ang Dios sa tanang dapit. Tuwa siya karon sa Africa, tuwa sa Europa, niya sa Amerika, tuwa sa Pilipinas, mga Asian country. Bisag asa ang Dios all present, omnipresent. Okay, muna ikawalo. Ikasiyam, ang Dios dili na mausab. He will never change. He is, ang gitawag niya na is, He is immutable. Dili na siya mausab. Mao siya kaniadto, mao siya karon, mao siya hangtod sa kahangturan.
He is the same yesterday, today, and forever. Hingpit. Ug ang ikanapo, what do you think? Ako kang pangutanon, kung napabagyo kay nahibawan bahin sa Dios. Ang ikanapo nga kinay sa Dios, kundi ka katubag, siya hingpit nga kamatuoran. Perfect truth. Perfect pa, truth pa. Why bakak sa Dios? Why kanang inunta, why kuwang gyud ang Dios? Hingpit lagi siya. He is truth. Si Ginoong Jesucristo sa isulti niya sa John 14:6, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except by me. Na, kamatuoran. So kini, mauni ang napulo kanang unang mga kinaiya sa Dios. Nga gikinahanglan atong sag-uhon, di lang kay sag-uhon, kundi atong kanang ipatuhop na diha sa atong galamhan, sa atong kalag, kay make it a part and parcel sa imong kanang pagkatao, kay mao kana ang kinaiya sa Dios kung buot kang makailag kinsa ug unsa gyud ang Dios. Nakaron atong gitun-an ang iyang mga huna-huna. Why makalupig sa una-una sa Dios oy? Wa. Unsa magisulti si Isaias 55:8-9, Isaiah 55:8 and 9. Kanunay na ito ning kanang bat-bat nimo aron di kakalimot. Isaiah 55:8 and 9. My thoughts are not your thoughts, neither are my ways your ways, saith the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Na. Ug diha pod sa 1 Corinthians 2:16, unsa may gisulti diha? Naghisgot ka huna-huna ni Ginoong Jesucristo. Kini nga itong ipangtunan, huna-huna ni Ginoong Jesucristo. The mind of Christ. Imagine, huna-huna sa Dios ang atong gitunan, umusod ni sa atong huna-huna. Muna ni gamito na to sa atong paghuna-huna. Na muna, that is who and what God is. Karon, ang Dios nagahatag ka nato pod og mga kinaiya ingon nga mga tao. Namo tay kinaiya. Ang iya sa Dios na po, ang ato ang mga tao, upat ra. Although kanang ikaliba diha part maghihapon na. Apan naglihok na lang nato gumikan kay naaman tay kalag. Okay? So unsa maning lima, inon lang itong lima nga kinaiya nato ingon nga mga tao. Ang naguna nini ang atong self-consciousness. Conscious ta, aware ta ang atong pagkalinggat nga buhi ta o kana nakaginawa pa ta, self-consciousness. Ang sunod, mentality ang atong pangisip, panguna-huna ba. Ikatulo, ang atong kabubuton, volition. Natay kabubuton, makapili ta kanang muingon ta og oo, muingon putag di. Di na matay volition, hinatag po na sa Dios na to. Grasya gihapon. Ikaupat nga kinaiya nato unsa man ang atong tanlag, conscience nga sa laing pagkasulti norms and standards nato na. Okay? Og ang ikalima ingnon lang nato ikalima na ang atong pagbati, emosyon. Apan kining emosyon, gibutang bitaw na sa katapusan kay wa na huna-huna. Kini nga itong emosyon, wa, di na makahuna-huna. It cannot think. It has no thinking. Okay? Mo bitaw itong di akong ipangutana
evangelism ta dito sa usas mga prisuhan dito sa Pilipinas. Pangutanan ako itong usang priso, doy, nga naman kang niya man ka doy, nakapatay kong tao, sir. Huy, na mo itong pangutanan siya, sa imong pagbuhat niyan to, unsa may imong gigamit. Now, of course, miingon mo po siya, sundang ko yung gigamit. Di wala, dili na butang yung pasabot. Unsa may imong gigamit nga, bahin sa imong pagkatao, unsa imong gigamit. Gawin na siya. Emosyon. Mo ito yung tubag. Ang pagbati mo yung gigamit, natural. Sakto ka. Ang imong pagbati mo yung gigamit, wa ka mag-unsa, huna-huna. Gusto? Nato na. Ugwa kayo huna-huna, ang imong gamiton ra pagbati. So mo na, ang pagbati, why huna-huna? It's either or. Mo na ikalima, wala lang ato na lang nagi mura bagi pa nato ng pagbati kay wa mang yun na function sa atong Kristiyanong pagkinabuhi. Kasi ano ino lang itong upat o kanang pagbati murag part na lang yun na sa atong kalag. So mo ni ang lima, ang atong mga tao lima, atong mga kinaiya o upat, either 4 or 5. Ang iha sa Dios napulo. Ato ni padayon ugma. Daghan patag pagatukion bahin ini. So ayaw sipyat sa pagsunod nini, pagsubay nining atong series naman po ning atong pagtuon sa pulong sa Dios. Labaw pa ni mga teleserye. Kini may kalabutan sa ato ng eternal nga pagkinabuhi uban sa Dios. Nangandam lang ta. Unsa may itong andamon? Kung wa kana, kinira ang atong maandam. Nagtigom kita karon nga atong magamit sa itong adlaw-adlaw pagkinabuhi. Wa ta maghisugot og relihiyon na. Why labot ang relihiyon dinhi? Mabot pa ang relihiyon di makaluwas. Gusto? Imong sudlan tanang relihiyon na pandi kaluwas. Nabantay na. Usaray kaluwasan. Only faith alone in Christ alone. Si Ginoong Jesucristo ra. Mao'y atong kanang tinubdan sa kaluwasan. Without Him, we are not saved. Magampo ta. Amahan na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo ni ining matamis nga higayon nga kami nakigambitay kanimo pinagi sa imong mga pulong. Salamat o Diyos sa imong pagpatinaw kanamo, sa imong mga kamatuoran. Grasya kining tanan nga mong ipaimuslan. Dada kami pagbalik ugma dinhi o Diyos. Aron kami makapadayon nining among spiritual momentum. Aron kami makakabot sa among common goal, common objective ingon nga imong mga anak nga mao ang spiritual maturity, the capacity for life, for blessings, for love, busa. Dada kami pagbalik ugma o hinaot nga kini among nakatunan karong adlaw, mahimong panalangin sa among kinabuhi o Dios. Og salamat ni among Bible study pinagi sa YouTube ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Panalangin ni kining maong ministry gamita kini o Dios in a mighty way ug sumala sa imong kabubuton. Salamat og hinaot nga imo kaming panalipdan gikas mga kabilinggan sa among pagbuwag-buwag kining tanan. Among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among bugtong manluluwas. Amen.